Yan. Sofia, mag-make up ko, guys. Mag-make up ko. Oh no! Mag-make up, guys. Pang-awa. Ayun, kabalo mo. Kaunsa ko, mag-make up. Pang-bata niya akong mag-make up. Yan, Mami, guys. Mauni. Color, guys. Tuloan mo guys. Unsang pag-make up. Kung bata ni siya nga make up guys. Dayon, nag-make up ko. Pag-make up ko, binagya. Suon mo na ko. Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Sige guys.
Daghan akong hapit na ang sound. Lima, ang sagay ito, ma. Pichining tagay. Nga, ikaw na, di ko kabalo ato mo kanta. Oh, Sige, guys. Sinama lang ang mo kanta, guys. Sige, mag-dance ko. Awa kong dance, ha? Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita. One, two, three.